Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson nga Bisaya ang explanation. I'm Teacher Maya ug mao ni ang akong paansera ninyo karon. Asa ani ang kinahanglang isakto? Ang was, ang used, ang to, ang be, A, B, C, D. Pwede nato koreksyonan ng A, kaning was. Pwede pa ng B, kaning B. So ang ngayon nga koreksyonan nato either ang A nga was or ang D nga B para mainsakto ni nga sentence. Kung ang A atong koreksyonan, kuhaon ni nato siya. So maingon ani na ang sentence, she used to be alone. Kung ang D ang atong koreksyonan, mahimong being ang B. So maingon ani na ang sentence, she was used to being alone. So dili sakto nga moingon tag, she was used to be alone. Instead, pwede ta moingon og she used to be alone or she was used to being alone. Pero lahi ni silag meaning ha, gawas nga lahi silag structure, napud sila kalahian sa meaning kung kano sa ang ngayon gamiton. Ang she used to be alone, meaning nag-inusara ra siya sa una, karon dili na. Pero ang she was used to being alone, meaning naanad na siya sa una nga mag-inusara. Okay, base nagsugat na yung kilay ha. Atong ihan ay gikan sa kalahian sa structure o sa kalahian sa meaning. Ang kalahian sa used to o ang be used to. Ang sunod ng word sa used to dapat base form of the verb. Kanang pinaka-original nga forma sa verb. He used to go to church. They used to like each other. Dili ni siya pwede sumpayan og noun ra diretsyo. She used to the solitude. No. He used to the church or they used to each other. No. Ug mao ni iyahang gipasabot. Mao ni sa una karon dili na. Pwede nga mao ni tinuod sa una karon dili na. Pwede pud nga mao ni naandan sa una karon dili na. So sa una ra to karon dili na. She used to be alone, nag-inusara ra siya sa una, karon dili na. He used to go to church, tigsimba na siya sa una, karon dili na. They used to like each other, ganahan sila sa usag-usa sa una, so karon dili na. So na siya gipakita nga meaning nga dili na tinuod ang sitwasyon nga gihisgutan sa pagkakaron. Pero how about gusto ta mo express og mga naanda na karon? Unsa atong gamiton? Nga ang used to is para raman dahil ni siya sa una nga dili na karon. Dini ta mo gamit sa be used to. Kay kani siya, pwede siya for present, past, or future meaning and structure. So ang be verb ani, pwede mahimong was used to, is used to, will be used to, pang past, present, future. Pwede kaayo. Og remember nga, unlike sa used to nga base form ang sumpay, ang be used to, ing form ang sumpay kung verb ang sunod. Technically speaking, ang to sa be used to, nag-function na siya as preposition, dili pareha sa used to nga part sa infinitive form. So, kay preposition man ni siya, pwede ni siya sundan og noun or verb form nga ing ang forma. So, mo ni pwede siya present, past, or future forms, unya ing forms sa verb ang sumpay. O pwede po siya nga noun ang sumpay. She was used to solitude. She is used to solitude. She will be used to solitude. So, kaning past form nga was used to being alone or was used to solitude, meaning anad siya sa una nga mag-inusara. Kung tinuod pa ba ni karon or dili na, wala nag-include sa iyang meaning. Basta kay mao ni naandan niya sa una. Kung gusto kag meaning nga tinuod sa una pero karon dili na, katong used to lang ang gamiton. She used to be alone, nag-inusara sa una. She was used to solitude or being alone, anad siya sa una nga mag-inusara. Lahi ra sa. So kung naobserbahan ninyo, more on unsay naandan ang be used to. Ang used to, dili kinahanglan nga naandan jud. Pwede nga kung unsay sitwasyon lang sa una nga dili na maukaron, pareho ani, nag-inusara ra siya sa una.
dili nabot sa naandan. Basta di ay dili ni siya anad mag-inusara, pero nag-inusara ra siya sa apartment kintahay pagsugod niya rent. Dayon after 2 months, na siya yung roommate. So makaingon ta nga, she used to be alone. 2 months ago, siya ra usa, karon na siya yung roommate. Pero wala na pasabot nga naanad siya. Ang pasabot na ana nga kung unsay sitwasyon sa una. Now, kung i-present form ni nato ang be used to, ang meaning niya, mo present na pud, anad na siya nga mag-inusara. Pero dili makasabay niya ang used to, kay pang past ra to siya nga na ay hint lang nga dili na mao ang sitwasyon karon. Now, kung i-future form ni nato ang be used to, ang meaning niya, mo future na pud, maanad ra siya nga mag-inusara. Dili gyapon makasabay niya ang used to, kay pang past ra ni siya nga na ay hint lang nga dili na mao ang sitwasyon karon. Unya, pwede po ito mo gamit o get used to instead of be used to. Pwede ni sa past, present, or future. Pwede pa ganin ni continuous or perfect tenses. Mas nakafocus lang yun ni siya sa process of becoming anad. Ang be used to, focus lang siya sa pagkaanad na. Parihaan ni, she was used to solitude or being alone. Naanad siya mag-inusara sa una. She got used to solitude or being naanad siya mag-inusara sa una. So, ang process nga mahimong anad. O gani, naanad na siya. Humana ang process. Og mo ang grammar knowledge nga akong i-share sa inyo karon. Kung naka-learn o giganahan mo nga video lesson, please i-share ni sa uban para maka-learn po sila. Please pag like, subscribe, or follow para updated mo sa mga videos nga i-share pa na ako pohon. Daghan, syud kaayong salamat. Have an amazing day.